Three in 1 plus 1. Happy kaarawan. Silik kita. 3 in 1 plus 1. Guys. Salamat sa sponsor. Si Nanay Mananghilin. Sige, sponsor dani guys. Daga ondoy. Tabako. Gansi ko kaya gani. Manandadakapin dyan tabako. Busin pusa. Silot kay mula ka wala magdugay mo uli. Agamang lamisang antik guys, among girinyo. Ibutangan na mo og Baroness kay tugas man ni antik. Salamat di ay sa nag-ijada ni hang gisuot nga beans nga yellow. Kada mga dahon sa kwan, mga dahon sa mais. Si Terriabers. Ano ta guys, my ultimate favorite ice cream, OB. Cheese and chocolate. Uy, dali na ka na humok na. Di na akong sumukaan guys, kay ija tabako ra. Salamat sa mga sponsor di ah. Sa mga sponsor di ah. Ito ah. Mga sponsor. Happy Pista di ay sa Tibuok Bohol. So good. Abril 28, taman sa Mayo 31. Pista sa Tibuok Bohol. Masih kuasa man. Sabi ni. Punta mo ni ka. Asa man? Mabi na hinto, karon lugma. Andis ko gabi kay tangkigan day ko to. Shout out day ko ni Ma'am Yunida Ayag Milana ma'am. Sinsya na ma'am nga wa mi kangan gahapon kay lubang manggod sa ijaan ni Undoy sa lubang kay launa mo pud. Kontak es krim guys. Salamat sa sponsor. Boleh nih mau nih perkahan ya, bukan kali dia apa dia muka gini kapau ya. Masa. Ini nih. Saya kapal di dalamnya. Bugnaw kayo guys. Pas sa pagdayet ani. Ang tanan niya udto. May paniod to guys insa kag ice cream. Ngane? Padung kami dito sa laong tuig guys. Palit ni pani. Sa ijang tujuan. Longkam San Isidro Chapel. Bay ni Cousin Marnat. Ito nang ujuan. Igagaw. Uy, mahagbong ta. Ay, mga tumigay na ako masilay balig dyang mani.
Sambag, sambag. Sambag na. Sambag daghan kayo. Hinog na babuti ni. Oo nga. Hindi ko kaabot. Guys, may papa. Bakit ko bang mata? Anak tugo. Wa na mo awahay na pagpilit ya kay. Gani jara mo tay pata ni Milani. Magkabong. Pagi mo dito to sila Milani dai? Oo. Mana na gila? Ato ko numida to sa sagingan nila undoy guys kay maghawb ng dahon. Anang dabong ko no? Adyo nang guwang. Nagigisip ko noon. Nabiyabas dan eh. Biyabas to ah. Nalagi balanghoy ana. May balanghoy to ah. Ay sagingan nila undoy guys. Ito dyan papatwa nagdaro. Bagay guwang na ni. Ayaw, sagingan na mo. Ha. Wala ta magbayan, dapat uwaw. Dala ko no sundoy magbay guys og mansyon. Anas ibabaw ko no. Lah, lubi do. Do. Nara ka dyan mo boy. Pero gido sila kaisa ag unas. Dapat imong ginagmay. Mo lagi tang. Mo lagi tang idawon bro. Di kaya na. Prot dado nagkadyo. May trabaho na sa ulo. Wey. Ginagmay ra lagi nga na ba? No, guys, di ko pasar bang ano, manahon. Madini mang sagingan, guys. Ni. Ni palibot guys na. Tama to. Muna pud ni among jota na gamay. Sa babaw. Kana kalubihan pa naman kayo magagbay pa. Guys, ya. Pag mambay guys. Kana mo na mga igagaw guys. Subdivision Gundaya family. Shout out sa mga Gundaya family diha. Shout out pag sa ijang silingan nga ijang best friend. Nga Narus Korea. Di amis ka mo rin Jobes. Silingan di ba sa unas? Oh, kamu ulit pada culik guys. Habol magkari. Ilaw man lagi niya. Wak pa mamahinog. Balik na.
Kapit na rin sa mahaman guys. Ihurot na niyo panggisi. Panggisi. Gisi dayo. Wala na matigom na ng Oh. Sige ay. Hindi pa na pa ni kasungan. last but not the second list. First to the last. Last but not the least. Okay. Last. Muna yung last guys. Di mo pag-abukid kung di mo ka-relate yan eh. Tag only province relate. Only province can relate. Okay. Mana guys? Mamilaw na pala siya guys. Naghamadyaningan guys nga. Ninghambol na kung upaw guys. Naglawas ng buang. Yan, hindi nang mapagutumi. Tambak ni guys. Buhat guys. Ako yung taon taga laba, taga luto, taga pamalingke. Hoy! Inaud ba? O sa kanta pa, ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin ang namamalansa. Ako pa dyan manghayhay. Jadi pa dyan ko dangagag paniud to. Ketas na mo dyan guys. Uya pa doy, imo mantang Karon pa ko ketasan guys. sirahan. Sirahan na tani mo kalubangan. Uli na di kanas injo. Yung tang daot taga-tubangan. Majan laman tong paniud to ko ng ganja guys. Kanang kukubred. Oh, Gara mo guna guys kay naman tas ilaron. pandikuko. Ipakaon ako pandikuko guys. Sa kabinangkal. Awa na, nahilis na. Pero basta nga na siya guys. Aning pinalangga o hinigugma dyan na siya. Bisag uli ko yung utok na ni Sahay guys. Ngisingi siya naman siya ron. Pero anja, wala, puno na po ko danig. Pinakan. Muli ko kay ikaw ang puy maghatag og kaaging muli ko. Awa og di ka masupak na day gubot ba na. Now, tijan guys. Mulog tijan o guwang. 18 years old. Tawid buang apa. Wala ni guys, sama na mighaob. Day bulang huyan dari guys. Kisa ni bulang huyan. Ha? Bulang huyan. Diyan na po'y kamutihan. Tubig. Kaya ilang atabay. Ilang labhanan. Nga naman na ibuhay bumba. Hindi siya nakarelate. Huwag nga ni guys, atabay. Manimang labasan ka na guys. Ani ko na po sila magkuso-kuso sa isang kuan, best friend. Anhe? Best friend. Ya, oy. Lima ni siya kada pa guys, nya tubig nga nila.
laom kayo. Ubutangan din niya. Nagaba magbomba guys, mga na bomba. So ako na siya kabo sa amang tinubdan. Nami dia maglabadani. Kaya dia dengan tubig. Imna na siya na sauna guys. Ako na ana dugingan ni be. Kay wa maingan ni. Diha mo atabay ra kana isag ubra galon. Na pagsagod nas galon kay bugat man. Sag ubra pitong sauna, di man ni simento sauna. Asa gabra pod ni. Muna itabay nga wajin mo hubas. Sauna guys, itong pa ni buhi. Kana diha lapit kana diha. Sige na siyag basa, sig tubig, misag tinginit. Kaya na wala may kakao saglain pagtong buuhan. Kabaw. Agkabaw, hala agkabaw, dali agkabaw. Sa bukid, sa kabukiran, layo ang kasakit. Uy, ni amurados ila. Guwang na ra ba? Ito ah. Ha? Kasa ka ba dyan? Habag na ba dyan?